Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Og karon mga higala, sa laing sumpay ning naghinapustang sugilanon. Munyika. Lolo, ilak na sa bakunika. Maldita juning monster da. Adlok nanon ako munika. Bala na. Bangi kaon ako hagdanan. Sakitan ko, sige, ilak ako munika. Ako siya kukuhaon. Uy! Unsa to? Wait, ikaw! Ito din eh, sa atong higod. Kitaan ko. Kitaan jud ko. Dagan ko, dagan. Sino ka? Ala, patay na ko. Padakop lang ko, oy. Aron kita ko akong menika og Sarah. Asam kang dapita si Mateo. Ninduton ta kayong tawgon sa cellphone pero tingalig doon niya yung makabantay. Mupadayon lang kuglakaw. Maghinay ako. Aron dili ko makahimog kasaba. Ang mga pulis. Hain naman ka mga pulis o katong detective. Oy! Ang abno! Ikaw, monster! Helom! Tingalig po silong ti karon. Ay, ako menika, be. Toa, kauban sa mapahimuslanon niyang inahan. Sige, itipo na siya sa inahan o ka na. Dadak ko, ako menika, dadak ko. Ginayoy, abno, gito na. Sige lang ka, sulti abno, ha? O saman, reklamo ka? Ngano, dili tinuod nga abno ka? Nga kuwang kag usa ka handos? Ala, kuwang ko, usa ka handos, kay imo man, gitaguan, blah. Buang gid ka ha? Sige, dadana na siya ninyo. Monster! Helom! Madugangan gidi ay ang bangayo na to ining ransom money, ma'am. Imbes 10 million pesos. Ay, pangayuan na to siya 20 million pesos. Kay may lain pa mang natipon sa atong gidaget. Maugid ka na. Huwag mo kayo pong ni Roger. Ato yung hutdan ang maong pamilya. 20 million pesos! Sarah! Sarah! Mateo, nasakpan ka? Uy, sakpan leading man. Mateo, nahibaw ka bagun sa ning lugar, ha? Mahimong mauna ni ang minteryo alang natong tulo. Minteryo, kanang ana ang mga minatay. Mauna, Mateo. Nga namin pagkita man kanila. Ano mo makamutako? Ngita manggod ko agianan, aron kitaan tamo. Og nagkita kita dinhi. Nagtipon ta dinhi nga pulos ta biktima sa kangilad sa mga sindikato. Dili ta dugay din ni Sarah, ikyas ta din ni. Unsa man nato pag ikyas kadaghan man sila? Ako lang una-una sao na to ikyas, ha? Kadiyot sa kugos ako munika. Mingaw, nagay ko ako munika, uy. Ali munika, bi. Kugos, Papa Mateo, ha? Ala, katawa munika, oh. Lipay ka munika, kita ka Papa Mateo. Taon sab ako munika, oy. Mingaw, di ay siya, ya Papa Mateo. Binangga kay ka Papa Mateo, munika, oy. Palayo ta dinhi. Oh, more pa ako minika oh. Biya ta dinhi kauban imo Mama Sarah.
Ma'am, saan ka di ka tingog diha? Tingog sa panagsa. Baho ka ng baba ni mo, ganahan ka. Saan ka takom diha? Ako hilap di Bogart. Ay, sorry. Daghan ko giuna-una ha. May baho ko, ma'am, pero niya nagud ko nga anda mo unong sa imong problema karon. Ha? Oh, Oh, imong silpyon. Bagting mo silpyon. Galig, mga sindikator sa na. gikan gid sa sindikato. Handaan ba ko? Gikan ni atong Emmy. Ayan na ito bagay! Sa mukha na ni puspos sa silpon mo! Nabuang ka di Bogart. Sorry. Nabuang na gyud ka ikaw ro ipuspos na kung buang nga ka. Gidrive na ako. Ay, Pero dili ba dako tabagon nga tingali mo hatag na sila instruction asa ko dada ang kwarta. bitaw no? Kuan na ba eh? Sige, tubaga. Hello. Hello, Mama. Idiretso unsay imong tuyo. Mama, imbis 10 million ang among pangayoon nimo, himuon na mo ning 20 million pesos. Unsa? Unsaon Mama, wa tuyo Nadakpan man namo ang imong anak nga apno. Unsa? Nga ano to, ma'am? Ilang nasakpan si Mateo. Oh, Hinungdan nga ilang giumintuhan ang ransom money. Ilang gihimong 20 million pesos. ay! Sa panday si Dumatiyo, ma'am? Ilang nasakpan, hinungdan nga gihimong 20 milyones ka pesos ang ransom money. Animal ka lang may benda sumali si kananay! Pagkakadala ka! Wala bagi kinawag ang 20 milyones pesos! Imo bagi pagkos ka ni pagpadagan ng auto! Sorry, ma'am. Nausa ka man! Kalitan ko. Sorry. Natumba na kong mayo ang gasolinador. Sorry, ma'am. Pagbantay sa imong pagbaniho, Bugart. Tingalig kita na ginoong tangnan ang mamatay. Sorry, ma'am. Kisa pa may mulukat atong gipagdagit kung huwa daw niya ko. Bitaw, no? Di ta pagkamatay, ma'am. Kinahanglan di ta mamatay, no, ha? Para atos lang maluwas, ma'am. Og mahimog mo abot pa jud kuno 100 milyon ang ilang pangayoon kung masakpan si Anton. Giatay niya ng kasapot, mga mamay. Ay! Unya, gisapot ka ganon nagtingsi ka man. Nagkalampamalikas mo ko. Ingani ko sa mamalikas, ma'am. Katawag ikaw. Kana, ma'am. Kinahanglan nga mapahibaw ko si Anton nga nasakpan na sa sindikato si Mateo. Good decision, ma'am. Good decision. Paibaw nga di sa dungan to na. Kitingalig. Nagiahak yun eh. 100 million na yung mawaan mo. Na! Sao na lang eh. Imong kang dapita si Mateo ron. May na ko siya makita. Uy, nga akong cellphone. Ako ni silent kitingalig madunggan sa mga sakop sa sindikato. Si mama man ang nanawag. Hello? Hello, ma. Anton, hain ka naman. Di ano ko ron sa lugar nga nahimutangan ni Brad Mateo. Pero wag na ko siya makita. Nasakpan si Mateo sa mga sindikato. Unsa? Mauna, nanawag ka tong Emmy o nangayog dugang ransom. Gihimong 20 million pesos kay tuwa ko nila si Mateo. Animal! O kung ikaw mo'y ilang masakpan, kay sigurado magyud nga muapas ka. Buhato nilang 100 million ang ransom money. Ay, wala ka, ma. Di sila makasakop na ko. Niya na ka ang mga pulis? Uwa ko masayod kay wa manawag ang detective. Ni aron ko sa bangko aron mag-withdraw sa ransom money. Animal mga tawhana. Pero di ko magpadakop nila, ma. Sakto ka tuod, anak. Nganong wa gyud ko maminaw nimo. Kung mihatag padayon ko sa gipangayo nilang 5 million pesos, wa gyud untay mag-antos. Ma, ay na lang mahayi mong kaugalingon, okay? Paningwaon lang nako. Nga maluwas na ko sila. Pagbantay ang taon mo sa inyo kaugalingon. Labi na ikaw, Anton. Grabe ro na nga akong kabalaka nga tuwan na ang ibong banggod sa mga kamot sa sindikato. Mahayo lang unta. Kunwa sila pasipad eh. Di sila makahimo sa pagpasipa sa ilang nga dinakpan, ma. Kaya ang kwarta mo ilang tuyo. Pero, magmatngon ko, ma. Nga dili ko nila masakpan. Kesta din ni Sir Raoy. Mateo, hinayala na imong tingog. Oh, di ay.
tingali kadungog sila sa ato plano. Maglisod ang ikyas ni Mateo. Di man gud lisod. Unsa? Unsa may buhaton? Ngita ko agianan para gawas. Daghan ang nagbantay nato. Di nilang ka. Ato ko unahan. Unsa may buhaton, Mateo? Basta. Ngita ko agianan. Gusto ko layo mo munika dini. Dini lang ka. Ayaw biyay munika. Lord, tabangin taon si Mateo nga makakita kagianan paingon sa gawas. Kinahanglang malayo bitin ni Lord. Bogart. Ma'am! Bogart, Oh. isa kay dayon ni sa auto, dali. Uy! Kabugatan ni. Ayaw na pagkakagsulti. Isa kay dayon na sa auto katingaling manawag na sa tong adimar nga ini. Maayon ang duna dayon tay ikahatag. Ang detektive na, ma'am. Huwag may gamitan na na eh. Moisundang akong sugo, pagdali. Oo, sige, ma'am. Ang binay na bigay ko isakay sa auto. Saman, kugusun ka, yapil ka sakay. Ha? Ang magbatabang ko sa guard. Aron may daw itong may tabo na mo. Ha? Ay, aron mo may tabo na to. Dali na. Uy, ma'am. Ma'am, kung sino itabo ni mo? May kunot mo ka sa imudugan. Ayaw to katagay-taki niya, mama. Malugusan kita ka. Ayaw yun na, ma'am. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!